Uy, smokin. Asan mo karon? Mga buluyagong mga bata. Mga buluyagong mga ulitaw. Mga dalaga. Sige na po mong suroy-suroy. Hapit na mag-December. Hapit na matapos ang November. Sigurado dyan na nga dagang kayo magsuroy-suroy karong December. Lalo na sa 25 sa New Year. Asa mo. Asa mo mga do. Sige na ko ninyong pangita. Pangitaon tamo kung kinsay sige pabuyag. Bisag 10 oras sa gabi. Sige suroy-suroy. Lantaw-lantaw mo sa inyong mga gilid-gilid. Huwag mo kay balungan na aday ko sa inyong mga gilid pala. Ayaw gino si pabuyag. Kay kuhaon gito mo. Laloon tamo sa kangit-ngit. Birahon. Smokin.